Kaya akong problema bahay na sa muslingan nga medyo guwang na yung taon siya mga tungod sa iyang kabuang taon pero tigda mo gamutas ko kuyab nga ano na problema ko no inanion ako ang mga pangitabo pagsugod ha gugma nga ano ba ay ito sista na ko ang kanilang katahon ako larga kane gugma nga ano ba yung taon naglimbong ka gugma nga ano ba yung taong nagbudhi ka? Di ba matun mo sa saan mo hangtod sa kahangturan ang imo dang unungan waylain kundi ako unsabay hinungdan nga imong gitalikdan unsay kasalanan nga nabuhat ko pasagdan mo ba lamang nga magsubuking tugan hangtod sa lubnganan magahilak ako ay eto tay Dagan ako nung nag-imong pagkatakanta niya. Kay murawan na kay paglaom nga mahimong singin. magbaksir na lang ko tay Ayaw na lang, Daboy. Paninda na lang dito sa ako. abuhot si ito'y takay ka Ato sa tabi ay nangita ni mo kung dito. isa mo na tay Isa pa, ang imong maylam ang debosyo. si Dinay naadi ay tay Rapti ka, naamo lang, as ka, maliha ni Taboy. Oy, imbes ikaw ang mumusito, babae. Ikaw naman hinuon ang ibisita. naadi sindi taon parbida listo bring gwapo sa tatay di ba Surtihan ni mo. Naliwat ka na kung buwaka ka. tay Tuwa pa ka maliwat sa namatay ni mong inahan. Mura na unta kag ikulira. Mura unta kag ikulira. ulirang na ang pagkakindot babes, masuroy lagi ka din sa among lagi. Nga naman, babes, di ka gusto nga bisitahon ta ka din sa inyo. Dili, kano? Aw, lagi, pagklaro diha ha, kay sa pag-ulit naman lang ako. Parbida, kaluran yun mo yun unsaw. Ang be, mangutan na pa man ko, anong niani ko sa inyo. May nalang gani kay, lain mga ikastanan. Ano ba? Nindot dato nga, ikay mo ato sa bahay, pero, Di ba ako ba, di ka mahagot ang ganyan kita. Dawag lang ta ka, o di chat, magkaparatuon ng tika sa inyo. Kung sa imong tuyo, ako pa ba dito? nga naman, di ka gusto nga ningon ta ka sa inyo. Kay nga no, doon na kay gitago na ako. Murag delikado ni Bibsa. Ang siya delikado. Murag lain ang samputan niya itong pag-istorya. Ikaw mang puwit, murag lain kay mong pangutana ba? Lain ka ayo. Murag magduda naman lang hinuunta nga doon na kay gitago diha. Unsa man, may babae ka din nga imong gitago na ako. Babae, pagil kay laki, babae na noon. Joke ra to. Lagi, pagklaro ha. Basi tagsalika nga ni ako din sa inyo. Mo nang isog nang tinubagan ako kung mangutan ako. Sabi ka, ay, taon ni Sir, takan mo na siya. Yun ang sito yun, niya magyug ka, murag importante, man kayo natingali, di ba? Niya magyug ka mo. Taboy, babes. Mananghid unta ko nimo. Kusa, ay, nangid. Mubakasyon ko. Asa mo ka? Sa among probinsya sa Mindanao. Unsa mo ba? Niya kung saan ka balik, babes? Mga usa ka buwan tingali ko dito, babes. Kay namon ko ipatrabaho nga akong maguwang dito sa ila. Mao na nga pabakasyon na lang ko niya. Pero babes, ayaw ka pala ka. Magtagsanay man ta. Di lang ta mag-video call kay dili man na touchscreen ang atong mga cellphone. Kanang imo, touch move man na. Babe. Nya ka na imong cellphone, unsa man na? Ako ang touchdown. Yan, oy, taboy. Babes, sabi Ato mo sa sa suok ka babes. diyan. Nga naman, babes. Ay, tutuan ako to sa Mindanao ba? Pagpakabuutan ko din niya, ha? Basta kinsa na layon niya imong pamisitahan Ay, din na, babes, vida di na may tabo taon. Ikaw ra yung nias kong kasing-kasing taon. Ikaw ra binuhat din ni, oh. Unsa? Dini, ikaw ra. Mo ni adis kong kasing-kasing. Sure. Oh, lagi. Nya, kano saan ko kabilar ka? Karon ng Sabado. Hapit na ang Sabado. Nanawagan si Tiya na ako. Nga magpadaan ako nun sa karon og akong parapilti para okay na ang tanan. Mag-andam-andam na lang ko sa akong mga sinina nga dadunon sad. Ay, Ayo! uy, Dai Sindi! Dai! sinoy Tirso man ron? Masa kahit uyo? Dai Sindi ka nang ibilin ko sa nini mo kudiyot ang bata, di? Kaya ako ang paso ng inahan ni bata, Kaya nagpurisyo, maguni. Na, okay ba, sa ni pagpahilom? Ako lang ipason ka dito ang inahan, day, ha? Hello na, baby. Hello na
Inday, ay, inom na. Baby, uy. Maayo ng salud. Nang. O, sa may ato. Oy, hala. Sa malang bata na imong daday. Ah, nga naman. Di mo na? Dili nang, uy. Gibilin na gid din ako kay may gipalit pang inahan. Pero naunsa pa nga nagpurisyo man ni bata, uy. Nangita tingali ni sinahan nang. Uy, basig may gipamati na. Anong bebe? Di ko na, bebe. Uy, hala. Murag puno tayo ang hangin sa tiyan. Kadiyot, kadiyot. Na ako'y IPI City din ng Sanilya diri. Waon sa anak ko. O, tanawa. Nahilom na. Lami na kayo ang iyang katuog. Kung wa pa na kumbutangin sa IPI City di man Sanilya, di makatuog bata. Unsaong napanuhutan man eh. Maayo din ni IPI as City Diman sa niliya nang. Oo, oy. Basta doon na gani kay batang masuso, ayaw gipawaan ning IPI City Diman sa nilya. Kay gamit kayo ni. Mauni makapahupay sa gipati sa bata. Dili lang sa kulik, kundi mo pahupay sa kini sa ubog sipon sa bata. Mao ba nang? Nagana kay ni gamit. Gusto na ang henerasyon mauni gigamit ngadto sa mga bata nga nag-edad og 4 anyos paubos. Mao ba? Tungod kay naila naman gud ning IPI City di Manzanilla nga makapahupay ug makahatag yun siya kahayay sa pamati sa bata. Mao nga ingnan ng inahan aning bata nga papalitag yun siya siguro aning IPI City di Manzanilla kay makasiguro ka sa kahayahay sa pamati sa bata. Oo nang akong ingnon ang inahan aning bataan nang. Salamat kinang salud. Oy, daboy da. Ikaw di ay na. Oo na, training. Training, aping mong manggahon, dugan mong daw bulkan, sakan laon. Hala nyo. Kaya di na kabayo na, may kanang kusog manikad. Oh, sure. Basta ikaw, daboy. No probs. Salamat kayo ng training. Salamat kayo. Mao na ibiliban ako ni mo kay bigay tudog yung ka. Nya, igat ulit kay kang kanahan na ka. Pero gaba. Oy! Uy! Dali na tayo pika sa akin. Bay! Oh! Alay, bay kong! Bagida. Is that me? Uy, is that me? Bakit kayo? Milagro kay medyo lonely is the night, mga bay. Ay, sos. Tural kayo, adiri. Larga akong uyab taon. Bakasyon sila. Wali kang kuyog. Kuyog tako. Kuyog ko, aron ihawon ko dito siya mga kaliwat. Ha? Ngano nga na bay? Wa, mga makauyo na ko yung mga kaliwat. Kanang yung mga kaliwat ng mga lalaki. Uy, kay nga no malagi. Di lagi ko na may bagay, kay sobra ko na ko kagwapo. Ako nga ba yun? Kabay, hadlo pa kumato sila. Daboy, Uy, ang nasa. Hala. Yarang imong beer kang op. Ay, salamat. Salamat ng training, ha. Kini na training. Punay ko sa kabutilya, kay para rin akong amigo nga si Baiti ko. Ay, ano lang, bay, inom na ko. Mundang na ko ng inom, bay. Ha? May undang na ka? Mundang na ko. Ha? Kanusa lang? At tungkol sa simana, bay. Uy, bago pa lang di ay. Ay, taon ako. Ay, kina ko. Usar ko, box, sige na. Ay, may undang naman gugugod. Ay, sos, nga may undang sa taon. Kay bao ba ka? Among silingan, may undang inom. Ha, karon, bao kang naunsa siya. Oh, naunsa man siya ba ita, boy? Tuwa sa abroad. Abroad siya. Abroad na? Oh, abroad. Abroad. Nya, unsa man? Abi na kong unsa. May abroad na diay noon. Kuya, diay, maka-abroad ko ano yun? Na, maka-abroad ka na, bay. Kay, adto mo ka, mananambal. Ha? Oh, mananambal ka, adto. Mauto ka mo silingan, may abroad. To abroad sa mga nagpatambal ka ng mananambal ba? Pagkakidrot ko yan, bay. Pitagay ko sa kahon na training, bay. Ako rin bayan na. Okay, sige. Okay. Sukan nga milarga kung uya bikasyon lagi taon sa ilaha taon. Unya, wakay lagi ko'y trabaho, nagsige lang ko giinom para mawa sa kamingaw ba, pawa sa kamingaw sa kong uyab. Unya, Rin ako, pre. Ay, una lang ko na yung uli, pre. ha? Ano sa ba ka? Uli sa ko kayo.
marag hubog ako. Ako ba itong kulataw ko na asawa na ko ron? Ay, galaw-gaw di hayon. Unsa mo. Basta magsuko-suko lagi ron nag-abot ako sa bahay. Katilaw yung kulata ba? Lagi matay ba? Naharap ako yung kubo. Wangin ko muna ko, wani lingaw. Ay. Malingaw ni siya na ron. Ay, priti ko nga. Ayaw, priti ko. Basta May lagi. padaghano na imong manok, priti ko nga. Gusto lagi ako kay harit mo ako. Babang buang ngayon, suko-suko na akong minong ko balik. Awa niya. Kita niya yung tao nga matapsingan akong kumo. Paig. Karaan naman na mo te Karaan bitaw, karaan. Karaan na day. Expire na na. Expire bitaw. Tungod na sa kakaraan ti kong expire na. Aw, ngunong na ako renew. Butan na yan na. Diha na ba, pre? Uy, klaro, truhan na. Tubog ni priti ko. Wana kay kaino man ni. May tag moagi itong si John Puhanes na ang budagang konsyal. Asa? Lamak ba? Lamak sa bunga. Budagang to Magkonsyal, Des John. Oo. No? Suod mo to na ako. Kumpare sa ko to. Unsa ba taon ni kumpare na ako. Ay, pida. Kainom Walang gamay. ubog. Pasag dito ay, no good to. He is no good. Atay para ko na to rin. Ikaw sadang ba? Otro pod ka. Nugod mo pod ka. Nga no man kang. Kanang kuan kana mao na problema nimo nganong misangpit man kana ko gang. Uyab ta ha. Ay sus, nemo taboy mo ramang kag just now. Isos mo hinubog kagod porbida. Nay maayo ay. Wa man kay trabaho na. Standby pa man karon na. Ngano man hibog ta nimo da. Ngano man. Tagaan ta kag trabaho. Ayaw lang pangayog dakong sweldo. Unsa man na training? Gusto na ko nga ani ka mag-standby din sa akong tindahan. Dadas John Puhanes. Oo. Sweldohan ta kag 500 Ay, ang mga buwan. Mga panya na to. Sige to ang buwan. Oh, 500. Mora na imong trabaho. Ani ka din mag-standby. Tay saon sa may rason nga mag-standby ko din niya silduan ko nimo 500 ang buwan ha. Tungod kay nakita na ko ganay na nga. May kamudag talking. Sumaon sa resulta ganina. Sitik ko nga dali mo inom. Pero napainom ni mo balik. O niya, ni order usa ka kahon. Mao nga, nagkinahanglan kog tao nga sama ni mo para sa akong tindahan. O wa kay laing trabaho. Standby ra jud ka din sa akong tindahan, gang. Okay ra ka, gang. Lipay sa doy, maki-income ko gamay. Bisag gamay ra pero may nalaswa ba? Na ako income sa 500 ra. O niya? Boy, taboy. Ay, haya ko niya, boy. Ano? Di mo naman ka makita pa may dinas tindahan ni. Rong training, bay. Kwartahan yung tinggal ka sa. Porbida, kurtahan, kurtahan. Wa ko lingaw, so standby lang ko din eh. Kaya, unsa mo, unsa mo, tagay tali, bay. Ako noon, may kung palibad. Doon na, taon ko, kita mo taon nga mga puong ba? Ang namang ginaingon nila nga, to refuse an offer is ungrateful. Wow. Mao nga, saman, sa gusto ni mo, okay ra, largarsan ko, sakyan di ka lang. Okay. Oh, na training. Kaya may doha ka butilang randi tali, bay. Tugay-tugay yung kong nag-standby taon sa dahan ng training. O niya, nakunahon na ako nga, alkansi mo ko, o ako'y trabaho nga nahimo, sige lang kong standby. O niya, 500 ang akong buwan. Mao to nga, wala ko may standby sa tindahan ng training, oy. O niya, nauli ang akong uyab nga si Cindy. Ay. Marika, nakita ni mo. Kinsa ba tay? Kinsa pa, ang imong may laban devotion. Di lang kung si love is ministry Bukod sa ito, kakakinood ba yan ni mo? Nakawantuan na Sige, kanto. tay, ako nga to, tay. Hi, babes. Babe, sa imong mata. Agay! Oh, babes, why? Animal ka? Nawa lang kung usa ka buwan og tunga. May lain ka nag-iilis na ko. Ugwa pa gud mo ang anga. Iguwang na. Unsa ko si tigulang? Ano lang ta? Daghan gyud nakakita. Daghang tining ang misulti na ko ana na nabi siya nga uyab mo. Unsa? Oh, there how you are. Ang kay! Nagpano ko kay! Magbuwag na ta boy ha. Nagatabot ka, magbuwag na ta. Sige!
Mao ni ako problema kay nakabuwag yung taon may mga akong uyab taon o kining kadahan nga si training taon pero gaba lang idara-dara ba na dampi nga uyab kuno mi ugbaw na inugdan nga pero mi kuno mi standby ko dito sa iyang tindahan kay naguyab kuno niya. Pakihab na ko siya ini. Bida do tiguang pero gaba lang taon. Unsa may akong buhaton? Tabagi lang ko ninyo bambi kanang wa koy daw tag buhaton kay idara-dara ba ni sa training? Unsa akong buhaton nga magkauli mis akong uyab? Palihog tabagi ko ninyo. Taboy. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karang adlaw. Ato sinder si Dodong Pidot. Pidot? Adis, taboy di ay. Ha? Dodong taboy. Taboy. Oh, kini si Dodong taboy Ate Pres. Kanang, naasay ka ng barkada, mga, naasay uyab, sindi. Niya yung mga barkada, standby lagi ni siya ng training, kaya tungod na niya mga barkada, mo palit yung para bino-bino, para inom-inom. Niya karon nabi man sa training, uyab sila, nang uyab kuno sa taboy niya. Niya? Ang yang uyab, di bakasyon na pag-uli, kasama sa taboy, kaya nabi man sa training. Sagpa siya, nakigbuwag ang yang uyab niya. Ano yung problema? Unsaon kuno niya? Nga kadang mag-uli taon siya sa uyab taon niya, ikihab kuno niya sinang training. Pwede ba kuno makihab? Ikiha, para. Kadang ang butong siya nga eh. Ikiha man niya. Tungod kay nagkauyab, ang iyang nagkabuwag sila sa iyang uyab. Kaya nabi ko Ang tiguang na nabikan sila mo uyab. Oh, sila may uyab. Sugi buwagan sa uyab nga batanon. Unsa bay maayo ko nung buhaton. Kaning laki, guwang na. Dili batanon sad. Oh. Batanon. Ang problema kay katong tiguang Training. kay Training. at tumog sila magtambayan dito. Kailan ko siya training at presyo, doon tikag 500, adil kay standby. Standby lang. Standby, 500 ang buwan. May lang ko no. Sus karon kay maunay gipanabing training maunay mo sing standby sa taboy kay nanguyab Kay kuno nanguyab. niya. Tiguang Basta man tao niya. tiguang nga po. Gibuwagan si taboy ni Cindy. Badlungan sa nintiguanga, no? Taon? Ang pwede ba kikihan niya ako no? Ay na lang na ay no. Kalimutan na Mauna. natin. Di, samo ka ng kiya-kiya, oy. Oh, ay lang dong kanang pasabtan. Idara naman na Ba, kanang mo sayang buhaton ba? Kung ari ka diri sa Mateo 19, versikulo 5, nag-ingon siya si Jesus Christ. Tungod niya lalaki mo biya sa iyang amahan o ginahan o mutipon siyang asawa o silang duha malahimong usa. Busa dili sila duha kung dili usa na lamang. Tungod ini kinahanglang dili sila bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Mao sa kini ang gisulti dito sa Old Testament sa Genesis 2 verse 24. Ako ni gibasa tungod kay kaning lang nahitabo karon panaglitan mo ingon sila nga nagkabuwag sila sa iyang uyab nga batanon kay giangko lagi sila tong tiguang sila kunuha mo yung uyab. Oh, lagi. Oo, Yeah. karon pakikistorya hagbalik ang babae katong imong uyab nga si Cindy. Explica rin siya nga binuang ra gito sa Tiguang. idaran nga babae Training. sa training oo kung mahimo siya. O tanon sa training kung tinuod ba. Ana kung mosugot nga magkikistorya pa niya si Cindy. Apan kung dili nang gani kanang ayan na lang pa mo gusto kailangan man kayo magpabilin ka mong managkarelasyon apan gubot ang inyong relasyon. No? Kay pananglitan og ari na kas kami nyoon giingon man lagi gulyat Ate Pres nga it takes 3 to marriage. Husband, wife, and Jesus. God. Kanang na ang wa may galinaw inyong relasyon maro yapon magasimong Pero awon. ako ana bang ako na doon si Inday Cindy dito. Nya pasabton gid ako kanina tinuod. Mao Nang lagi- training istorya ni ako uyab kay bida. Ikaw mo nagsugo na ako nga standby ko diri tagaan ko 500 nya. Imong ipanabi nga nanguyab ko nimo. Pero bida sa dili. Pananglitan og kanang si Ate Pres mo nagbutang sa papel ni Cindy katong batanon. Training lang. Usaban, sige. Di pananglitan ikaw kung uyab niya nga batanon nga nakadungog lang kag tabi-tabi pero wadyo kay delito, wadyo kay Ay, di ko tuo, oy. kung tinukan Tuwa na gud na. kung tinukan na higog man sa laki, Oo, no? bisa na. Ay, kung ina nga kung uyabatan mo, patol nga di ako Ang matanon naging ko. ni Father Joshua Kador na ayaw magtuo sa tanan mga istorya. Oo. Kay ang baka kusog pangmudagan sa kamatuoran. Kamatuoran. Oo. Da. Oo, Mao mo na na. diha. Ayaw magtuo na. Analisaron po di mo. Analisaron Siguro po di ka mo. nagkatinuod, no? Ano? Mm. Ano, muta na, dyan kakuan. Pero di ka magdali-dali nga. Ay, Putak-putak. So ang yang buhaton na mas maayo nga magatubang silang totoo para malimpyo ang iyang nga Hindi nga sa Cindy, paminaw sa kamatuoran day. Bati man na inday. Aro malimpyo ang iyang ngadto ni Cindy no kay o siguro gani og pananglitan og manguyab og laing babae si kisinganan nitong Cindy Si Taboy. si Taboy o pa siguro og dauton siyang Cindy nga oy ayaw gyud mo anak kay kanahan tiguang kanahan batanon Tinoon na. sa to pa dili mamadaot jud ang iyang Pero, pagkalalaki Kini si Cindy iyang inon iyang uyab nga aron mawa ang tabi.
ayaw pag-adto o ayaw pagpaduol. Ano ba, likay? Para way tabi. Oo. Kasi magulit ta, pero di na ko gusto nga. Ano, Oh, unya. kay panalitan ng maingon nga, adi lang kumubiya dito, kay naamay tag 500 ang adaw. So naon ka ang kwarta. Baba, ibiyan naman siya ba? Ibiyan na. Ibiyan ko niyo, kay, siya may makuha na. Nang sa dili pa dito mo final gulyan. Sige. Paningwa nga magkauli ka mo sa Cindy Dong o kayo na ato ni training yan ako ipahimang nung niyang gulyan. Ano man? Ayaw panguyab og bayot ha. Ay, ito naman mo na natituluman nun. Kula ko ang puzzle, Tihon.